Good afternoon, welcome to my channel. Ayan, good afternoon. Ha? Sa man mong gipamati? Hindi ako pamati, hari pa dalong maminhod. Sa anak na ko, hindi ginaulian, mapungko ko. Sakit akong dito ko. Yan, di magpamati din niyo. Di asa may dapi-dapi. Manaog rin pa ingon. Lailay na yun, ako yung tayo, padayon yung lakaw, makiang yung kay sakit mo ko diri. Sa anak, hari ako mapungko, iko ay. Sakit yun siya? Di mo siya, murag laylay siya yun. Laylay. Yan din yung akong pamation. Ako yung padayon, nga murag laylay din murag mamagap. Sakit akong diri, Muna nga, mapungko lang na ako. Wala mo sakit siya pong dere. Hindi ako pamati. Dere siyang sakit. Bagaan diri, diri, latay diri. Dili banhod? Banhod di siya, murag mamagap akong guminaw. Banhod na. Dili ko guminaw. Ako yung ipaldayog lakaw, makiang ko, kaya masakit man akong diri. Nakapasa day kaghapon. Ano yung usahay ka na namin trabaho? Masa, hakbat, ligo, anak. Ako lang ko na ginagawa. Kanara usahay ba ka na namin makapagligit. Tama naman kung limit. Ako magmuhan ko mag-init yung tubig. Hindi man matiis. Hindi kay init. Kasi gito'y panahon nga nang matiis ko nga init ang tubig. Takigan ko. Dagan ko to sa loko ko sa wala. Kung itanong sa kamay kung takigan minong ko nagkuhan ng tubig init. Kaya mong gipamati, pas mo mana. Pas mo sa kusog. Ganun bang magbasa ta ba? Lagi? Bawal ang magbasa. Ako nang ipahilot ko. Nagutag sa dili. Nayo bandit yun ang makon kay kinahanglan yun na og kanang pan ba kanang golden hands ba no? Ano siya pas mo na siya, mo na siya. Ikaw di ka nagabasa. Sahay sa trabaho. Sahay diri na si Tiil kay kang murag mahugaw ba? Wala lagi. Kamay mo jud dili jud. Lagi na No malang kay kanang maligam-gam din ang tubig di ka. mas grabe na siya o pas mo kanang maligam-gam or init. Ang the best yun, di kita magbasa. Labi na jud ka ng hapon o gabi. Kanang giwabon sa init, mag-init kung tubig kana kung dili pa ka init sa tanan niya. Tapos usahan mo. Akong ipahimatiis niya, matingaman ko nga matiis ko nga. Puro ko gipanugnaw Ginoo, mo tigdagan ko sa globo sabog kita. Pwede na gulong trapo lang ko na. Trapo nga magligam ka mana lang ka ba trapo lang. Dili kaya pa pwede. Mugamit lang yung tagtubig, pwera lang kung naadto na hagbog ng kanal. Pero kung wata makanal, yan ang mag-abog lang o di sa paghugaw kung kay tagpuan, kamay mo lang, pero kung nag-uling pa ka, mangita dyan extra nga, trapo na lang, uga. Kamay mo lang, trapuhan na to. Kaya magbasa ko ta, sus. Dugay na ba, di mo na matikang, makuhan ka, kanang murag. Ay, ko kakuyo mo sa dito. Gusto naman eh, murag. Malingkod Kasi mana ko rito, mana. Nalawig ikong manghod kay nagatumi sa bukid kayo. Akong anak ko rito, ko nga ta magmotor kay unang igyatan ko magmotor ta rito. Ubag na to kay maay sa kun pangumpay ba ginoka. Anya baklay ko to, baklay ko may gani kaluy as Ginoo gini sakit diri ko mga tinadako pato. Apat ko sa bukid dikit ni Bakilira. Sayo ay Isa? sa ko malalag as mo. Karon Wala siya, kanang. mo mabini ba malalag. Karon wala ni suol nga nangaligo mi atong linaw pag uli nako. Suol man akong pamati diri. Pati ko ana binhod na nga. Maura ba na siya usahay ka ng, Pungko ko. nawala mang sakit, dili na lang po pahilot, ginawa man. Pero pag mabalik na po, agad Ani pa ako ninawa, nya nibalik na po. Di ko. O gani, Sakita sa pamati. Ay, anak ko kung anak mo rani. nahilot ka sa una. Napahilot ko diri katong inda nga mura magmati ko pati masakita. Kay Mo ba? ni ko kay inay. Aking anak sakita sa Pwede kumbuko. mo gawin ka sa Dili. inay. Natural naman yun sa sakit. Na may uban, wala pa sakit. Kung may sakit, maigo man yun nato na. Pero, reducean yun sa gamay. Kaya di man pwede katuran ng gitik-gitikon, sa man tao na. Di yun nato Kini ako sa. man ning napahilot diri kay Kaya, ingon sila nga ingon to kung kanang kaliwat ko bana nga ingon to sa pahilot na kung bana ko pahilot ti ana mawa oy sakit man gyapon akong pamati diri sa tuhod nyari pa ingon pero imong tuhod yun, wala sakit. Maminaw ni mo. sakit usahay diri Madamay pong tuhod. nya mga ri pa dulong Sige. Maura po na yung ipamati. mo ko buko Napay puko-puko sa hay. oh Isa pa. wala na ko kuha sa Maura ka buok. maglabay ng ulo Ha? maglabay ng ulo Labad ulo. Basta ko katagay kwarta. Mulabad mo ulo mo katagay. No. At sa pag yan. ano ko pamati jud Yan na yun ang imong pinaka-problema yun. mo gyud No, kana ang uban brad di kayo. kasi madadara ka pisil Madara pisil ang Kini babro yun murag. Kini maging ilakaw. Say ko dog di na ko makay idagan ako. Ani matabang yung idagan ipungko na lang ginako. Mugay nga si Sugod karon maningkamot lang gyud nga
mahago tag sa dili udto hapon gabi di kita magbasa. Dili na to basa og Pero ininit. kamo pwede ra kay luto-luto. Ana. Basa. Pero bation po na ako ng gamot tayo, oy. Di. Magluto ka mo, basta ang kamot. Ano man nga? Luto. Magluto ka ba? Naman ko na yung makatrabaho ko, kuhan ba yung makapanghugas plato. Kasi binuron po na itong kamot, oy. Sige yun lang, anaon ako, mga anak ko. Okay ra gyud ang tanang kamot ug mabasa kung dili gyud siya pod mao po tayo tigluto. Parang mainit na to atong kamot niya. Pero naghalo na lang ang mag-init ka niya Oh, anak bi anak. Sama nila ka makatrabaho ka Para ko na nang cook, Oh. di ba tigluto, nya man Di na dapat sa no. mapagi mahugas og plato, so dili na sa pwede kung mahimo. Lahi tong tighugas og plato, lahi po tong tigluto. Raon magkukog, O oy. yung ground ka, hala siya, guntahan mo lang ng round nimo. Raon mo ato ko. Ang may tabuan na. Kapuyan mo kung magpuyo sa balay, kinaanan mo ko sa trabaho. Magpahilot na lang yun ta. Kaya mauman, di man yun malikay bro. May malihay kita sa tubig ha. Tama no. So, sige. Katabital ka pahilot ko diri sa inyo, pati lamias sa pagtulo, kinamin. Connection mo tanan. Ano, oy. Ano ko sa man mga anak ko paita sa ka ko. Mangoy po yung pangalay mo na nag-start na. Madugay lo, di mo ko padaog. Pero mabuhian na, o mana na siya. Adhe kita gibati na ko nga nagbagos kog silig, anak kong anak. Mas sinawa kay daro ako sa eskwelahan. Sus kay naguling mami ato kanang kahoy, di nibugwal ko sa kuan, sakit bitaw nang diri ko, di na gyud anak. Di anak nako di ko. Ana unsa man niya pati gisakita sa kamot. Akong gikuan atong gabon. Bisigi na ko kuan giluko, gi anak nako gisigidyo kong anak okay. Ang giapulan og ol kanang pasa na os tangad. Nawa ang sakit diri na mo pod. Ako ko bana balhin diri bukos yung kamot, bukusan. Ako kaayo na pa may gamay, di ko ang kamot on. Sige sakita dire. Sige di anak ko ato naghawko gabon. Di anak nako ya oh my gosh, kay 20 man mo ato. Sige na kog anak yung gabon dire ngari. Ando nalagom la kong kamot, naulian ra sa gabon. Ingon sila murag sa pas mo sa kusog gidaw. Naulian ra sa gabon. Paita na ko pamati kana anak ko nito. Asa ganito mong address karon? Labon mo. Labon ni. Labon. Sulok na din so. Taga Solop. Dito na Pwede lang na, ta. pwede na siya magbiyahe pa or unya nang. Oh, wala may problema. Sa dili lang maligo. Dili lang magbasa. Wala problema na. Kana sakay sa motor, pwede na na. Okay ra na. Unya lang gud. Gani Ay unya lang ka. karon. Tuog sa kakaron. No, manili ugma. Oh. Sige, so ayan, so shout out sa taga Solop, Davao del Sur, si Madam Dare atong tabangan. No, nya sigon sa iyang istorya, sa iyang testimonya sa iyang ginapamati. No, pas mo sa kusog yun siya kay kanang bang kugihan. Kugihan magbasa, no? So pas mo na siya sa kusog, so sa mga nagatanaw sa tuwa karon, no, sa tanaw sa kong hinahilot kada adlaw no kumay mo sa inyong balay dili gyud ta magbasa udto hapon gabi mo na inungdan nganong na mga paralyzed kanang walay kusog lahi tong stroke ang stroke ana man kanang rod na nagkape na ang paralyzed kana ana biton walay kusog walay umoy Yung sa puto nga po ang akong nanginong namo sa kanang bunyi kong bana ba yun? Ang iyahang asawa na nimba. Nahigda na siya. Yan na siya silingan nga ang hatag isda. Yan na siya. Di naman siya kaana. di ko sila kana Ang yang kamo, di na ka, walay kusog. Di naman ana. Naman kung ko. Yana, Kung nahigda mo to siya. Pero tig, inita na nimba siya. Kaya sabi ko sila, nimba si Banya. Pag-uli, natuhog siya. Kung ano pa rin karangaray. Natuhog siya. Ipokaw silingan. Kaya lang, di isda. kumusta man ron Pag anak niya, di naman wala may kusog daw. Nya, karon amot naman sa dinhi sa bato. may balaan na to na basta di man ko na tumakon kung unsa gyud iyang istorya sa testimonya niya gyud no kanang feelings niya ba pag may skot siya nga wala siya kusog wala na automatic na as mo na baso ito siya so ana guys so shout out sa ko ang mga subscribers sa ko ang YouTube channel welcome to my channel salamat sa inyo ha sa mga nagatan-aw sa ko maraming salamat sa inyong pagsuporta sa pag-subscribe kay naabot na nako ang 1,000 subscribers sa ako ang channel. Maraming salamat po. Kaya naabot na ko 1,000. Lisod kayo abuton ang 1,000 subscribers sa to ang YouTube no. Ayan so maraming salamat sa mga nagatanaw sa ko of course nagatanaw sa ko outside of the Philippines. Thank you so much to your support. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Indonesia, United States, Singapore, Malaysia, Vietnam, of course ang Hong Kong,
Thank you so much. Australia, of course, ang Saudi Arabia nga, kung diin dito ko nagsugod og hilot sa Saudi Riyadh, sa Olisha Park o sa Shumishi Bata. Thank you so much. Kumusta na mo diya mga kauban ako nagatrabaho? Siyempre, ang akong company, Albawani Company. Thank you, sir. Albawani number 1. Yan. So, maghilot ako guys. So, kato nagatanaw diya. Karatan alam mo, ya, pag ganamo mo comment lang mo kung daw na may mga pangutan na kabahin sa atong ginapamati sa tuang kalawasan. Ayan guys. So, maghilot ako. Shout out sa taga Sulok, Davao del Sur. Yan na. May harabatag ko ano? Isa lang dala kita mag-aak sa bukuan. Wala pangidaro ni mo. 49. Pwede rin ulit agad. Saan ka daw gamay? Op. Kapot ni mo. Ano lang, relax lang. Kira ka na. Daya mo na siya gamit yung cellphone. Mukha. Ano di ate ko? Wala, relax. Maghihilot kanina akong buntag. Wala. Ako to yung chat sa kuha nga. Tabangan na ako yung isuon kay ipanin niya diri nagpuyo sa butuan. Oh. Eh, kuwan mo. Sige siya katakot ko. Ikaw na? Luod, kasukaon. Buha na siya, mag-abot na sa ang panuhot. Ang kabuhay, naghahanap tanan ba? Sakit yan siya. Oo. Huwag pa maayo. Dadaan na dire. Okay. Nalera na. Basta mga kasukaon, mura kadigwaon. Oo. Babae? Ahaw. Kung babae siya, dali ron ka, no? Eh, laki man. Dito rin panuhot. Ay, lubatan cellphone lang. Nakasukuhan sa YouTube. Ay, sukuan naman ito sa Nakatana ka YouTube. Nari ka sa YouTube. Oo, nako YouTube. Na-search dito. Sa YouTube na Eric Hilot. Sa ara na. Nari tayo subscribe. Wala Kani ka siya, si ma'am, ako na ni i-post niya. subscribe lang ko niya. Wala ko subscribe sa Ha? Wala pa ako subscribe. Wala pa. O nga anak ko, kung gusto ka pailot dito, pwede raman. Kaya ako pailot ko. Hilot yung daon body mong hilot. Lamig kay ay. Lahi ang full body. Oy, tanan man god. Oo. Masubay gud ba? Pasmado gud ka ba? Ano? Kadadlaw ka nagabasagyan? Kaadlaw. Kay kuan man. Siya man may sumilihog. Kay siya pa lahi bumukot. Ako nanabaw ko po Davao. Lalaki na ito pulan pa din kamanguran ko. Laro ko lawan pa. Magabasa. Hala ko sa trabaho, kumain mo, di ko ta pagbasa. You know? Naglaba ko. Nangunya ako nalito ko man. Wala ba ako daw na. Ano magiging mo naman ko. Pero ako man nalaba ko. Nakapoy mang laba, hago na ka. Kaya? Yung nagkuhan man sa kitan ka. Kaya na? Sukuli ka ngay. Kailangan mo may pangduot man. Nani kay kung nagdulot sa bukog. Lani kay ay. So, no? Hindi na makuto, di na nilami. Sukul lang yun
hantod sa kaya nimo. Para mas Ay, bagang hilot ka nga lang lagay doon sa bukog. Di ka matanggal. lugar ka ko ah. Ato kay YouTube, research ng dialect kilo. Wala Ano man, subscribe. Ah. Sakit ko siya, kaya naman ko kaya kaya. Labi na dyan ang kuhan. Tingin na rin ka doon ka. Labi na dyan ka na masundan dyan ka sa bindis. Ang samot, dyan ka lang eh. Eh, yung hapong kinatul ka, mausap. Daghan kita maingan nga dili daw pwede ko. Sige, dili pwede luto na gidugo. Karon kay kinahanglan jud kay luto kay nagain jud ang lawas. Ulaton pa sa 3 days, 4 days, 5 days. Diyan kay okay raman kay dire raman god. Dire raman god oh, di naman wala may lagot ang lubot, hindi naman sa paa. Bisan pag asay luto basta bisan lang. Kinahanglan gyud mahilo sa bisan gidugo kay o yan naglisod ginhawa. Di gyud sa pwede luton. Ano na, dili na sa luto ni. Eh, dalawin mo mama. Ausan naman eh. Order, ano ikaw pwede lagi na. Tingala ko sa uban na naman. Dili. Na isip na pwede raman kay dili man diari sa imong puson. Bawal duro ko dire. Tapos on mo ba? Isang pagpuson o isang asa hiluto, basta kay pwede ko na siya kay kinahanglan man hiluto ng tao kay kung Ugat-ugat kung na. nagkasabay lang siya. Ugat ba ugat? Oo. Okay. Wala ilot ko oy, ilot kay ko ka isa pod. Gani. Abi to kay kauban sa trabaho. Ingat ni mo wala. Lamig kay ito. Gabi pa mo to. Oh, no. Ha? Bale. Kalami ana. Lahi ra pud ang massage kay ko kauban ang trabaho, di ko ganahan aning massage ba. Di naman gud ako. Pare sa tanaw no, pero na pero ang timing lain-lain magud siya. Oh. Ato ni Kuto singot og gatos siya, ha? Langan gud ang kapoy jud limo ko buko jud ba. Among gud tanan dre. Kumbaga sa electrical mo ni panel board. Na tanan dre. Ha? Para ko pisilong nalipong na ako kay nauyo mo ko man kung gamay man presin tapo nung tot. Kapoy po nga ni oy. Adi lalim hilot oy, kapoy nana abi ay O nana. wala jud kay kurso na ya mahilota hit. Ay jud ko kapoy gid no. Lami bitaw jud ay ginahan bitaw na mahilot kita ng lawas kay Nay raman ning kanang hilot jud nga kabalo nang hilot-hilot wa jud. Ayo, hilot mo ra kuno rin ako sino. Nahihilot nga maayo gud pero namang magmahilot ang namuro tag makulangan. No, kuno kulang pa mo jud. Pero di pa ka matagbang ano man grabe man imo gipamati. Kulang pa jud. Main na, ha? Main na gud mahilot. Ah. Ah. Wala na mag-ana-ana raw, ana-ana. Kung ayaw sila, pahilot mo na ito malayo pa sana, mura kung ano niyang bukod. Sa nindot jud ka mo hilot ay bisag. Buyag. Bernes biaron. Ay buyag ay buyag. Buyag. Hilot lang gud ta ma'am. Mamuuyon lang gud. Tama pwede mauyon pero sa kuwag yun. Kami na ko, daghan na uyon nga naman. May bala max customer. Nagkadaghan man, malit niya. Napoy mga istorya. Hindi man doon ang ilot si Kuan. Anak, Paano mapugungan? Asa mo nakabalo? Ang uban nakabalo sa Facebook. Ang uban, isigon sa customer. Hindi mo doon ang ilot si Kuan. Ito mama, anak ni siya uno lagi dito sa puan dai dito. Ako, sige kuyog ta kay hilot ko. Ilahi raman jud kanang hilot-hilot go nga kanang di jud ka kabalo. Pareha lang yung hilot nga anak, di jud kabalo ko. Ako din na Dali anak naman ko. ko paghilot ko. Ahora mo ko nakikap-hikap, hilot naman ko na. Sunada lagi ka po. Yan lang.
Kaya may hilot nga, wa kay kurso ba mo ng hilot lang na lagit ko pero pilamit na. No? Wala gay ka nang wa kay kon ba nga diri mo na una nga. Lagi. Kapisil ko rin inday dito. Nya. Mga bato ko magawa ako mo kanang magoran rin ko yo. Ya papisil bato ko magawangan ng tao. Sila ko ko na bete. Ah, mo ni. Ako mo ora. Kasi hindi ba, may ko kasi mo kanungko. Ako hilot ay. Ay last be anak daw. Kaya ka mangusog mang kagawan mo. Sa nagatiman inday, ho ba? Nagatiman. Sigara nananaon lang. Lahi na siya. Nananaon lang lahi na siya. Ngay gani. Lahi jud katong nagdulot ko. Kana mo murag makaaga ka na. Igo gud ko la na wala na. Ako ang kuan din ba. Ubo ko jud ang kuan. Tanan ba? Daga mong tanaw sa ko. Yahon yung nilang style na ko bro. Di lahi gud siya lagi. Lahi man ko kay. Lahi man gud lagi. Kuan mo na imong hapudton lang. Hila sa ba na. Di ko na ko natag. Pangay ko gud ni. Pero nangayo ko nga nana di ay wala lang ko kabalo. Pag tong sa dili mo pumili na ba ala. Ang problema ko sa pagkabalo na ko no nga. Di man pag estudyante, no?